Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ano na punta mga higala, nini nga atong tulumanon sa kahanginan CNA Catechesis on Air. O ako lang gihapon kining inyong ubus nga alagad, Reverend Padre Edwin Academia Acab. Bueno mga higala, kumusta naman mo? Nang hinaod ko nga na kamong tanan sa kapiskay sa panglawas ni ining kamuntuhon o walay gibating sakit-sakit, no? Walay ubo, walay hilanat, walay sipon, walay katul-katul. O unsa ganito nung puling? Naginhawa na. Mao gyud na importante. Mao gyud na importante mga higala nga naginhawa ta, no? O kanunay malipayon o kanunay nangandoy ug kalipay nga gikan sa Dios. No, true happiness coming from God. Ana, no? So kumusta na nga to ang mga teachers? Kumusta na mga ma'am? No, okay ra ba nga to ang pag sugod sa klase? No, nga to mga kabataan. Kumusta na mga kids? No, okay ra ba ang inyong pagsugod sa inyong pag-eskwela? Ang mga ginikanan, okay ra bang balo na to diha? Tanaw dito ko tumagiti kagahapon mahigala, excited kayo ang mga bata diri bitaw sa katedral, nagdinaganay. Nagdinaganay gyud ang mga bata mga higala, no, paingon sa ilahang tagsa-tagsa ka mga eskwelahan, no, mga kinder. Naguna-una gyud og dagan mga higala sa ilang ginikanan, no, naglingkod-lingkod nung kagahapon dapit sa may opisina sa kining katedral mga higala. Nagpaabot kung kanus ang mga bre ang opisina. Kita na ko mga alauna, kita na ko ning mga bata nga naguna-una gyud, no? Naguna-una gyud og dagan, no? Kay excited na gyud kaayo mga higala nga mga eskwela na. Very good, a good sign, no? A very good sign. Wala gyud ko nakita ang bata nga naghilak. Nga gidilas ginikanan kay dili mo eskwela. Ang nakita nako nga mga bata, mga higala, hilabihan ka excited. Hilabihan ka excited mga higala nga mga eskwela na gyud. Hasta pud mga ginikanan, no, nagsunod po ning mga ginikanan, ingon ang usa ka amahan, ay dagaday, ay dagan. Iyahang anak, dagan man gyud, nagdala-dala ini iyahang bag. Ganyan, no? Well, anyway, that's a good sign nga kanang gitawag nato excited kaya mga bata, mga eskwela. Mga high school po, no? Baling mga abti ka, mga higala, makita gini mo sa ilang pamayhon nga excited kayo. Mga ginikanan po, excited kaya punta na, no? Mga teachers po, excited po, no? Kasi doon naman ko lay minister nga kuan, principal sa National High School there sa Ayungon, no? Si Mr. Kining Rinaldo Pastor, sige silang gamitin dito dumagiti. Sige silang gamitin ang mga school heads agi og pagpanganda mga higala. Abi no, padayon kita mga higala sa ato ang kining gitawag nato og gimbuhaton ato dai hangyo, no, nga ato ang mga mayores nga nakasulay naman ang Manila og dako kaayong baha. Kita po siguro diri mangandam ta kinahinay, no, ang mga drainage system nato ato pod nga og sa ato pa na ato nga kanang i-review ato bang tanawon mga higala ba ato nga i-revamp, no, i-revamp sa pinulungan pa na revamp. So may meaning of revampire o dili na ato ba nga ipa-check kung wa bay mga bara o wala ba dagway na nakuana na kanang nakipot ingon ana, no, kay katong baha sa Manila may posible nga moigo po diri sa Dumaguete, Tanhay, Bais, Manhuyod, no. Kami sa Manhuyod, ako may higala taga Manhuyod man ko. That was the first time nga nakasinati gyud ang Manhuyod. Sige naman nang naibaha pero tagituhod ra, no, wala pa jud gani makasukad makasinati og tagihawak nga baha. Kalagbitan tagituhod anyana. Pero katong sa Udet mga higala tagilapaw. Abot ko sa minamo taga-Tupas ra man ko mga higala, dili man kay balahaan ang among lugar kay Tupas Bayara. Ang balahaan gyud kanang sa Suba, no, kanang sa Suba dapit unay balahaan, pero kining Tupas dili na balahaan kay gawas minteryo dapit sa may Amutik.
dapit sa may amutik na balahaan na din na. Pero ken dapit sa amua, purok tres, dili na balahaan. Pero ni Antong Udet, mga higala, grabing baha. So muna nga panawagan nato sa ato ang mga mayores, no? Mayores itong tawagon. Mga mayor, ato dagay palimpyuhan ng ato ang mga drainage system, no? Kaya sa Manila ni angkon man gyud ang DSWD, Department of Highways ba, DPWH, dili DSWD, DPWH nga wala kayo nila bitaw mapangandami, no? Kanang wala sila yung mga flood control system nga dinagko. Doon na ginagmay nga mga flood control, pero dili ko na gyud kayo baog sa ato pa na dinagko, no? Ginagmay lang. So muna nga mga taga Cebu, taga Dumaguete, Tanhay, mga dagkong syudad, no, atong hangyoon gyud nga unsa maron may nitingog mo dire nga alarm system ang higala, no? So okay, good tingog man mga higala, no? Muna nga atong hangyoon atong mga mayores, no? Mayor Remolyo, Mayor Orellana ba, no? Nga diri sa Tanhay, diri sa Mayor Teves, no? Gunye siguro na Gunye, no? Atong panghayoon gyud mga atong ifang review ang ato ang mga drainage system, ang ato ang mga flood control projects atong ligunod aron gyud usab nga kining maandam ta sa umalabot ka baha para nako diri diri Manila patong giuna. So it should be a wake up call alang kanato kung diri Visayas nga wala pa kay ta maigo sa dagkong baha. Dili madugay ato na pod, no? Manay ginaingon nga managda lalaman ta mga prophetic nga dili madugay kita na pod. So muna nga dili maning kamutan nato nga dili kay kusog ang impact sa baha nga moigo unya kanato sa panahon unya nga moabot na. Kaysa ako na ginaingon basta kusugan ni kayong init, no, matigong manggod mahigala ang tubig sa taas. Natural kung mapuno na mutikwa man gina. Igtikwa na diha na. Problema na taka ng tubig nga tuwas ibabaw igtikwa ana. Igtikwa ni ana wa na. Disgrasya na ta. Naman so ato ra jud pagandaman ha. Diri sa Suba sa ako ang lungsod sa Manhuyod, ang tanan puros na doon ay mga mezzanine floor na among ko'y pag-umangton nga naa sa flood prone area, no? Naa na jud sila daay giandam nga mga kanang mezzanine floor sa ilahang balay na para pangandam ba nga adto takadalagan dayon, no? Adto dayon takadalagan og simba ko lang butaas ang tubig. Nahala, no? May mudto na kanatong tanan maghigala. Unya kita po sa simbahan, maghimo po tadaan og grupo. Kanang gitawag nato og disaster preparedness punta, no? Amo po na ako karon nga paningkamutan po sa ako ang parokya diri sa Yungon that we should also be disaster prepared. No, ako na through the BEC, no? BEC gyud. Kinindot mga itong BEC mga higala kay adto man na sa sa ato pa na kinasuok-suukan nga parte sa ato ang kining area. Suok-suok gyud ba? So muna nga ang BEC mo ganay paagi sa simbahan karon sa katolikong simbahan nga medyo pod sa kaning oras may gala wala pa unya ta. Akong kanang muana gani ko mahigala wala na nagpasabot nga nagsakit akong buko-buko. Nagpasabot ka na nga gi-check na ko ang oras. Sa kamera nga akong gigamit kay doon na may orasan. Muana gani ko sa ato pa oras na akong gitanaw na. Sige lang kay magpalit niya po ko katong orasan nga gwapo. No? Nalano, may mudto na kanatong tanan mga higala ng hinaot kita nga ana kitang tanan sa Kapiskay panglawas. Awari na tamang higala sa ato ang Saint of the Day. Ang atong Saint of the Day karon walay lain ang Agosto man taron. Kabalo ba mo mga higala og kisay kuan nato ron, no? Ato ang santo gahapon si Alfonso de Ligore man to. Karon si Saint Peter Julian Eynard. Ang Eynard mahigala Aymard Saint Peter Julian Aymard Aymard. Nalataw siya na adtong tuig 1811, namatay na adtong 1868 dito southeastern France. French din siya, no? Niya ordained priest in the Diocese of Grenoble natong 1834 and he founded the Congregation of the Blessed Sacrament in 1856. Unya, nag-devote kini siya sa Eucharist, yet together with Margaret Gilliet, founded the Women Congregation of the Servants of the Blessed Sacrament. No?
Ato pa muna sila mga higala, mga dagkong haligi sa Katolikong simbahan dito sa Fransya. Si Saint Peter Julian Aymard o ang iyang kaabag si Margaret Gilliet Gilliet. Lahat na, no? May mundo na ka na tanan mga higala nang hinaot ko nga na kamong tanan sa Kapiskay sa Panglawas. Ato di ang timbayaon si Sister Thea Canonoy o si Evelyn Traer nga to ang mga partner din ha sa SI o gantanan gyud nga mga SIs nato din ha, SI employees, no, SI nala, no, may punto na atong timbayaon dahil may punto katong talahorong Obispo Bishop Julito B. Cortez. Ari kita mga higala sa atuang CBCP News Balitang Simbahan, si Cardinal CBCP News, the church may appear. Doon ay mga nindot kaing gisulti si Cardinal Jose Advincula atol sa panagtigom sa mga kuraparuko dito sa Manila. Wako kaadto ani. The church may appear to be sleeping or having some difficulty waking up, but definitely the church is not dead. The church is very much alive. She is alive not because we keep it alive, but because God is merciful and faithful to us. No, so muna gisulti ni ngadto sa mga kuraparoko, no, si Cardinal Jose Advincula ang ato usab nga kining arsobispo sa Archdiocese of Manila. Matud pa niya ang simbahan wala matulog o baka naglisod og mata. No? Pero definitely, kasi pasabot og definitely. Pero sigurado ko, no, nga ang simbahan buhi, wala mamatay. Nahimo siyang buhi dili tungod kay atong gibuhi, kung dili tungod sa kaluoy o kamatinud-anon sa Dios. It is because God is merciful and faithful to us. So, no, ato po ning paningkamutan gyud nga atong mapuy-an gyud, no? Nga buhi gyud kaayo ang simbahan, buhing-buhi. No? O nya, Vatican News, Pope Francis nga nawagan karon sa mga og dialogue, no, sa mga nanawagan karon og dialogue og kining gitawag og coexistence, no, sa tanan nga mga nagkabangi nga mga faksyon sa nasod sa Valenzuela. Dili Valenzuela. Sa nasod sa Venezuela. Nasairan niya miulbo karon ang tagubot sa nasod sa Venezuela human sa nahitabo nga re-election sa ilahang presidente, no? Kaya ang ilang presidente dito ikatulon na kahigayon nga na-re-elected niya ang mga opposition dili kadawat, no, muna nga nagkagubot karon dito sa Venezuela. So muna nga nanawagan karon si Pope Francis og democratic coexistence sa mga katawhan sa nasod sa Venezuela. Rayon ta mga igala, rin kita sa atong catechism. Okay, atong catechism karon, pirasubay gihapon sa libro nga Catechism of the Catholic Church. Okay, ways of knowing to know God. Muna atong topic karon, kinutlo kini sa CCC. Created in God's image and called to know, no? Okay, diarang nangyayari, no? According to St. Thomas Aquinas sa Summa Theologica, no? STH, no? According to St. Thomas Aquinas sa Summa Theologica, chapter 1, verses 2 and 3, God, the first principle and last end of all things, can be known with a certainty from the created world by the natural light of human reason. So, no, kini si Santo Tomas de Aquino mahigala o St. Thomas Aquinas, usa kini siya kabanggiitan nga magtutudlo sa simbahan. Unya usa sa iyahang mga sinulat mao kining Summa Theologica chapter 1. Matud pa niya, God, the first principle and end of all things,
and last end, no? First principle and last end of all things can be known with certainty from the created world by the natural light of reason. Ito panaingon kini si Santo Tomas de Aquinas, de Aquino, nga pinaagi sa kinaadman sa tao, nga mogamit ni ining gitawag natong reasoning, pwede natong mailhan ang Ginoo. We can know God. Ano, no? O gani, according to Vatican I, Vatican I, De Filius, chapter 2, man has thus this capacity because he is created in the image of God. Sa ito pa, si St. Thomas Aquinas, niingon ha, kitang tao, pinaagi sa human nga reason, pwede na itong mailhan si Kristo, pinaagi sa created world, sa kalibutan nga gihimo. Kaya matod pa sa Vatican I, Dei Filius Dei, dokumento nga Dei Filius, the Son of God, tungod kini na makailang kita sa Ginoo, tungod kini kay gihimo man kita sa bayhon ug dagway sa Dios. Ato kanang mabasa sa Genesis chapter 1 verse 27, busa gibuhat sa Dios ang tao, babae ug lalaki sama sa iyang bayhon ug panagway. Klaro, no? Sa maunday ka na, nga niingon kini si Santo Tomas de Aquino, nga may kaya nato nang mailan ang Ginoo pinaagi sa atong kaugalingong pangunahuna. Ug tungod kini kay gihimo man lagi kita sa bayhon ug dagway sa Dios according to Vatican I chapter of Deo Filius, unya atong mabasa sa Genesis chapter 1 verse 27. Klaro. Unya, kitang mga tao adunay katakos sa pag-ila sa Dios ug atong sundon ang iyang mga sugo. Pangutana. Nganong wala man gamita sa tao kining mao niyang katakos? That is the question. Muna yung gitawag nato og status questionis. What is the reason ngano man nga kitang tao wala man nato gamita ang atong katukos sa pag-ila sa Dios? Mura magapadingol-dingol rata. Ayan, di ba nung pulding, mura gapadingol-dingol. Ikaw nung pulding, gapadingol-dingol raka o wala? Wala ko nagdingol-dingol, Padre. Naning kamot, good food ko. So, ayan na mong tingala may gala. Kag muana ako gamay, kaya akong gitanaw ang oras. Kaya magpalit ko ugma og relo. Ano? Hulog ang ripa. So nga man nga wala man gamit sa tao ang maunay katakos. Ang tubag ni ana tungod sa sala nga yang nabuhat, tungod sa sala nga padayon niyang gihimo ug tungod sa sala nga plano niyang buhaton. So nga wala gamita sa Dios sa tao ang yang katakos sa pag-ila sa Dios, tungod sa sala nga yang gihimo, tungod sa sala nga padayon niyang gihimo ug tungod sa sala nga plano pa niyang buhaton. Sample na mahigala, doon ako na usa ka biyuda. Dili lang ko maingon og tagaasa, basta kinaa ko, namatay ang bana o biyuda na god, nabay biyuda nga buhi pa ang bana. Muna biyuda nga buhi dili patay na gyud. Oras wala niya nagdawat sa pensyon kay patay naman ang iyang bana. Karon, wala na siya bana, nagdawat siya pensyon, okay ra. So, kaya nakarelasyon man na ulitaw. So, doon ay niingon mga higala, daghan bitang baga. Pag minyo na lang mo, total, biyuda na bitaw ka, unya ka na pong tawhana nga imong gikaipon, kaya ipon na gyud. Ulitaw man po na, wala man ay kabilinggan, nganong dili naman lang mo magminyo. Natubag ang biyuda, dili rami magminyo. Kaya kung magminyo ko aning tawhana, maputol ang akong pensyon. Tanawa ra na, Iyang gikalimtan, ganda kong sayo, ang iyang gihimo. Nag-ipon-ipon siya, adultery na inday, sister. Nakabalo siya, o Diyos, pero doon naman siya gihimo nga sala. Muna nga wala na niya taga-igbili ang pagtulunan ni Kristo. Matud pa ni Pope Pius XII sa Human Generis 561, This is why man stands in need of being enlightened by God. Sumatod pa ang nisulti ni ana si Pope Pius XII sa iyahang dokumento, Human Generis. That is the reason, katong sa biyuda pa,
nga kinahanglan nga ang tao kinahanglan gyud nga i-enlighten sa Dios. Not only about those things that exceed his understanding, but also about those religious and moral truth which of themselves are not beyond the grasp of human reason, so that even in the present condition of the human race, they can be known by all man with ease, with firm certainty, and with no admittance of earnest. No, sa ito pa, niingon kini si Pope Pius XII, usa sa mga apostoles, usa sa mga kining gitawag nato og Santo Papa, wala na patay na, no? Sa iyahang dokumento nga Human Degeneracy. Ang munay mga rason, kadong sample ba na akong babae bang biyuda, nga kinahanglan kita enlightenment gikan sa God's revelation. Na kita muangkon gyud maligiyahan kita. Nga naman tungod kay kinahanglan na kitang magiyahan to. Kaya nga naman ang Ginoo sa no, enlightenment by God's revelation not only about those things that exist his understanding, his or her. Ito pa dunag yung mga enlightenment nga atong masabot ang natong madawat si kan Ginoo nga kaya kay natong sabton. Kaya kay natong sabton kasi ang ginaingon sa sa tuning nalimot mo kung higalan there is kining unsa ganito ng higala nalimot ko sa Vatican I Deo Peleus II, man has the capacity because he is created in the image and likeness of God. Mo na hinungdan nga kaya kay nato na mo po na gihingos gani Pope Pius XII sa Human Generis 561. No nga kaya kay nato na kay kanuman sayon kayong sabto na siya. Pero matud palagi ang problema ang sala nga atong nahimo o ang sala nga ato paggihimo o ang sala nga plano natong buhaton. So kinahanglan gid ay nato ang Dios sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Kung mahimo, mamalandong kita kada adlaw, no? Diha sa kaanindot sa kinaiyahan nga atong gipuy-an ug panalipdan nga atong puy-an ug panalipdan ug matud ba pagbaton ug higayon sa pag-usisa. Unya nanatay ato nang ipasunod kining BEC. Sa BEC mga higala dako kay gikatabang nga ma-enlighten kita. Kini bitang Bible sharing sa kasilinganan. Bueno, ato niya nang hisgutan og mga adlaw mga higala ha. Atong ipasulod ang pagtulunan sa Bible sharing sa BEC. Salamat ug mayong mudto Pilipinas.